Nahitabo na ni ang panagtabangay sa League of Cities. Okay. So isa na sa mga dakong hinungdan, katugan ning nalinugan ta nagbahata. Aduna po nitabang na to nga syudad sama sa Iligan City, Davao City, Pagadian City, Bayugan City o duha ka syudad sa Metro Manila. Diri sa Oroqueta, sayod man ta nga dakong baha ang hitabo sa Misamis Occidental. Second home na po na muna sa mga Cagases. Actually, the late Governor Douglas Cagas, City Dodo, and my father, the late Gary Cagas, City Councilor of Vigo City, originated from Misamis Occidental. Ako po, I used to visit Oroqueta during my high school years every summer. I spent my entire, di ba, upat katuig na summer sa high school, diri ko, 2 to 3 months ko diri. Di punduhan to ganyan, mo to yung ancestral house sa akong mama. Ang atbang ko na do ancestral house po sa akong papa. Silingan ako magpapa diri sa Oroqueta. Doon kayo sa kasing-kasing sa mga Cagas ang Misamis Occidental. Gani bago lang nadawat ni Governor Cagas ang pasidungog sa province of Misamis Occidental as the most outstanding sa Misnon. Si Posthumous Award nga gihatag kay Governor Douglas Cagas. Mayong hapon sa tanan, sininyo hang higala, maistra nga sige sa Marbigas Cagas. Niyami karon sa Oroqueta City, kay naghatod mi og tabang sa mga nasalanta sa maong baha. The first time ni nahitabo diri sa Oroqueta City nga naka-experience sila ni ini. So, dili ginato kalimod na kining lugaran ni aside sa Vigo City, mao ni ang paborito pod ni Mayor Joseph Cagas kay tungod diri na tawo iyang ginikanan o diri po na tawo si Atty. John Tracy Cagas, ang congressman, o si Ate Garilyn Palasigi. So nagpaabot mi og tabang pinaagyan ni mga bugas, naapoy mga silina, kay ug naapoy financial na 500,000. Aside sa tabang ng bugas o financial, ang amo ang pag-ampo na kining tabuan ni kining kalamidad, maginawa ni Malkayan, ang atong hugot na pagtuo sa Ginoo, ang pagsalig sa Ginoo, ang kanunay nga magpinabangay para maato ni malagpasan kining nahiaguman sa taga Oroqueta. Actually, muna pagbati no, sa atong nahiagong mga kalamidad sa Digos, kini isip ibalik sad nato ang pagtagad sa isig city nato no. Daghang mga syudad nga nitabang sa Digos karon panahon nga nanginahanglan ng Oroqueta nga diin suod kay sa Tugrans ng Mayor, iya ra pong gibalik ang pagtabang. Kaya grabe ang pagbaha, daghang damage dako ang damage sa Oroqueta. Muna bisan sa ginagmay nga pag tampo sa tabang nga gikan sa siyudad sa Digos atong ipadangat karong adlaw dinhi sa Oroqueta City. Salamat kayo mga humpong dito sa inyo. Saya dulu lagi ko dala. Councilor ka mo Oroqueta. Councilor Dumugo. Si admin ako attorney mo sa sir. Likod mo pala yun. Sige. Pasensya mo kay give me mo ay ma'am, dali ma'am. Maayong adlaw sa tanan, kini sila Molberic Acosta, ang City Mayor sa Dakbayan sa Oroqueta, ang kabisera sa probinsya sa Misamis Occidental. Una sa tanan, gusto ko magpasalamat sa pagagamhanang lokal sa Vigo City nga gipanguluhan ni Mayor Joseph Cagas
nga naghatag og ayuda sa amo ang tinanggang dakbayan ug sa amo ang mga katawhan. Kining ayudaha dako kaayo ni matabang sa amo ang mga katawhan, labi na gyud sa amo ang hinay-hinay nga pagbangon human sa dakong baha nga nahitabo sa amo ang tinanggang. Again, from the bottom of our hearts, we would like to thank the people and the city government of Vigo City, led by Mayor Joseph Cagas. Thank you very much sa tanan ninyo.